patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagko ug pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Dulan o sa kamilyon ka pesos nga kantidad sa droga sa bypass operation nakuha gikan sa Kabatanon sa Cagayan de Oro City. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Tek, ikonsiderang high value target ang suspect nga napriso na kaniadto dihang gipatay niya ang iyahang maestra niadtong 15 anyos pa lamang kini. Human sa sobra duha ka bulan nga pagsubay sa PS8 Lumbia PNP, nadakpan ragayod ang idlas nga si Elpidio Pahe de Fif, 19 anyos, taga Phase 1 Kalaanan, Barangay Kanituan atol sa drug bypass operation. Malampusong napalitan ang suspect ug usa ka sachet sa gituang sabu nga mobalor og 5,000 pesos. Apan dihang girikisa ang suspect, nakuha ang laing 21 ka mga pakete sa sabu nga mobalor ngadto sa 816,000 pesos. Gikonsiderang high value target ang suspect, labi pa nga dinagko ang kantidad sa mga ginabaligya niini. Target of operation diri sa kuan full Cagayan de Oro City. Then dili ni siya mo kuan mo dispuso ginagmay, dinagko ni siya tag sa kasako according sa yang among na kuha nga kuan information niya. Nasayran sab sa otoridad nga si Pahe na priso na kaniadto human gidunggab patay niini sulod sa iyahang classroom ang iyahang maestra. Nakagawas lamang kini sanglit 15 anyos pa ang iyang pangidaron niadtong tungura. Aminado kini sa mong salaod, apan nabuhat lamang niya kadto sanglit kanunay kuno siyang ginakasab-an sa biktimang maestra. Gikan pa ako sa grade 7 at grade 9 bitaw na permil lang ko balihon tagadlaw nga. Ya. Mo din to nabuhat na ako. Tek, sigon pa sa kapulisan nga dako ang epekto sa pagkunod sa illegal drug trade dinhi sa syudad tungod sa pagkadakop sa suspect. Ilabi pa nga dinagko ang transaksyon nga ginahimo niini. Tek. Daghang salamat Cyril Chavez. Suspect sa gingong pagpanglugo sa 15 anyos nga dinakpan sa curfew sa Davao City. Mi depensa nga gitintal kuno siya sa menor de edad. Ani ang detalye? Human gireklamong ng lugos, may pagawas na sa embahay ng suspect nga si Richie Sigara, batok sa 15 anyos nga babaeng nagreklamo kaniya. Matod sa suspect, gitintal kuno siya sa dalagita. Tinala ko sir na 41 naman ko, ikaw minor to edad. Ana sa eskwela sir na minor to edad din ako dahil akong kasi tiguang naman. Laes paminos ko abag, ibaboy na kong babay, sobra pa daw ko ka-drugs. Tinulan sir, i-drug test ko na sir, di ko addict sir. Tinulan sir, wala di ko bisyo na sir. Apan bisan kuno naguna-una kaniya ang dalagitang si alias Chinchin, kinsa nadakpan sa paglapas sa curfew sa Barangay Leon Garcia, Agdao, Davao City. Giangkon sa suspect,
nga duna gayon nahitabo kanila ug kagustuhan kuno nilang duha. Kung diri pala ko sir, mga silingan, tapat-tapa may balay sir, akong isyo nas taas, mabulabog sir. Nitabo yung mindua, nagsabot naman, sinabutan mindua sir na magminyo siya di sa puis balay. Apan hugot ang baruganan sa biktima nga gikan barangay hall, gidala siya sa balay sa sospek ug didto gibuhat ang krimen. Pato ko niya dito sa iyang balay og dipaligo. Dito na sa iyang kwarto, iya kong dilabtan. Na-file na sa piskalya ang kasong rape batok sa sospek. Samtang ginalantaw pa ang ubang personahe nga posibleng makasuhan, ilabi na nga wala giintrigo sa taga-barangay ngadto sa kapulisan ang dalagita human kini nadakpan. Napasakaan na nato og complaint sa Fiscal's Office ang suspitsado in violation sa Republic Act 8353 in relation sa Republic Act 7610. Ang iyang gihimo nga pag-angkon pwede na itong gamitong ebidensya batok sa iyaha. Ako si Rial Sorotse para sa One Mindanao. Usa ka minor de edad sa Cagayan de Oro City angol human gipusil matud pa sa laing minor de edad usab ani ang report. Samdan sa iyang tuong bukton og tiyan ang 16 anyos nga si alias June human kuno kini gipusil sa laing minor de edad Miyerkules sa gabi sa barangay Mambuaya. Hinoon, luwas na sa makuyaw nga kahimtang ang biktima. Gitudlong sospek ang 17 anyos nga si alias Mark nga daan na kunong kabangi sa biktima. Sa investigasyon sa kapulisan kang Mark, hugot ni ining gipanghimakak ang pasangil. Wala usab kuno siya'y armas. Aminado hinoon kini sa ilang bangi tungod sa dulang basketball. Wala gid na mo to sir. Ako lang siguro lang ipasinginlan kaya ako man lang gidumtan. Ako bilang gidumtan mi tingala ka nang iguganin anong gayana sila sa ko, ako nang ilawot sa ila. Palauman pa sa kapulisan ang ilang investigasyon, sanglit man naglahi ang pahayag sa duha ka partido. Mangita pa sila og laing testigo nga makapamatuod sa panghitabo. So posible atong mapail ani nga kaso kay kadto siya kung butang tang minor to ang biktima o minor po ang suspitsado kwan bali prostrated murder atong possible nga mapail nga kaso ani. Nagpahimangno usab ang kapulisan ngadto sa mga ginikanan nga bantayan gayod ang ilang mga anak aron dili malambigit sa susamang kagubot. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Zamboanga City Mayor Benk Limaco naka-home quarantine humana kasinati og sintomas sa COVID-19. Samtang Provincial Capitol Building sa Sarangani Province gi-lockdown. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi ni report. Gi-lockdown ang Provincial Capitol Building sa Sarangani Province human sa gunson ang mga nagpositibo sa COVID-19 nga mga empleyado sa Sarangani Provincial Capitol. Sa mando ni Governor Steve Chongbian Solon, giabisuhan una nga ipaubo sa work from home arrangement ang mga empleyado sa national agencies nga anaa sa sulod sa Capitol Ground. Kinialang sa contact tracing, testing ug disinfection sa Provincial Capitol. 358 na ang total confirmed COVID-19 cases sa tibok Sarangani Province. 39 ang active cases, 255 ang total recoveries ug 12 ang namatay. Sa Zamboanga City, naka-home quarantine si Mayor Benk Limaco sugod karong adlaw human nakasinati og sintomas sa COVID-19. Gikumpirma kini sa mayor atol sa interview niini sa usa ka local radio station sa syudad. Gikatakdang magpa-swab test ang mayor sa musunod nga mga adlaw. Samtang wala gidayon ang scheduled nga pag-abli sa usa ka mall sa Zamboanga City human nagpositibo sa COVID-19 ang pipila ka trabahante niini. Ipailawom sab sa disinfection ang tibok mall subay sa rekomendasyon sa Local Task Force COVID-19. Miabot na sa 3,281 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City. 2,871 ang recoveries ug 136 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 87 anyos nga lola nga taga Barangay 14B ang nalakip sa 60 ka bag-ong nagpositibo sa COVID-19. Asymptomatic kini. Samtang ikaupat ang Davao City sa dunay pinakadaghang kaso sa COVID-19 nga natala sa DOH kagahapon nga anaa sa 62. Misa ka na sa 6,113 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 3,785 ang recoveries ug 279 ang namatay. Sa Mati City sa Davao Oriental, usa ka 1-month-old baby boy ang bugtong nagpositibo sa COVID-19 sa syudad ni atong Miyerkules. Nakasinati siya og sintomas ni atong November 18. Hinunwalay natalang bag-ong nagpositibo sa sakit sa Mati City kagahapon. Miabot na sa 124 ang total COVID-19 cases sa Mati City. Napulo ang active cases, 111 ang recoveries ug 3 ang namatay.
Sa Cagayan de Oro City, usa ka sundalo ug usa ka pulis ang nalakip sa 28 ka bagong nagpositibo sa COVID-19. Ang 40 anyos nga lalaking sundalo nga taga-barangay Patag natakdan sa asawa niini nga nagpositibo na daan sa sakit. Samtang ang 50 anyos nga lalaking pulis nga taga-barangay Carmen naka-assign sa Traffic Division ug nakaadto sa kampo sa Lapasan niadtong November 19. Ana-ana sa 2,298 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. 1,668 ang naka-recover na ug 100 ang namatay. Sa General Santos City, siyam ka frontliner ang nalakip sa 21 ka bag-ong COVID-19 cases sa syudad. 2 ka nurse, 1 ka pulis, 2 ka barangay worker ug laing 3 ka frontliner ang nagpositibo sa sakit. Asymptomatic silang tanan ug ana-ana sa isolation unit sa Gensan. Doon na 1,107 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City. 904 ang naayon na ug 44 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Nadugangan ang mga establisimentong nagpatuman sa paggamit sa Safe Davao QR Code. Lakip niini ang Land Transportation Office Region 11. Ano yung report ni Sheila Vergara Rubio. Alang sa mamotransact sa Land Transportation Office 11, kinahanglang magdala na sa individual nga QR code. Sa entrada sa mambuhatan, ginapangayuan na ang tanan og QR code aron mascan kini una tugutan nga makasulod. Sir, andal na QR code, sir. Para maskan na to, sir. Samtang pipila sa mga mall usab karon sa Dakbayan sa Davao ang nag-pilot test na sa QR code implementation. Sama sa usa ka mall sa Ecolan nin Dakbayan sa Davao kung asa usa ka entrance ug usa ka exit lamang una nila gisugdan ang pagpahimutang og QR code scanning. Baguhan lamang kuno nila nadawat ang link asa ma-download ang QR code scanner. Busa, gisulayn una nila kini sa karon. Hingpit nila kini ipatuman sa tanang entrances ug exit sa mall sunod semana. So far, when we ask for the link na binigay sa atin ng city for the mobile app through our scanner, it was all successful naman. Madali naman yung pag-up ng link sa atin, and then all of the scanning at our entrances so far are all successful. Hindi naman kami nagka-problema dun sa scanning ng kanilang DQR for the personnel na pumapasok sa ating mall. Hinoon walay langan sa proseso ug gilaraw nga hapsay ra usab kining mapatuman sa tanang establishmento sa sulod sa mall. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, ko si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Wa damha sa Davaoeñong naapil sa top 10 sa ulahing physician licensure examination ang naangko nining dungog. Ato siyang ilailahon sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Real walay kinutuban ang kalipay karon ni Dr. Christian John Kapirig ingon man sa iyang tibok banay sanglit gawas nga hingpit na siya nga lisensyadong doktor, top 10 pagayud siya. Daling gipukaw ni Christian John Kapirig ang iyang ginikanan dihang migula na ang resulta sa November 2020 Physician Licensure Examination aron ibalita nga mipasar siya ug top 10 pa sa grado nga 87.58%. Sumala niya, wa niya damha ang resulta. At first kay surprised kay ko and unexpected kay wala jud ko nagdahom kay lisod kay mo exam, as in kanang pag gawas na mo sa examination room kay murag makaingon na jud ko na gamay lang jud ako ang sure na answers. Tapos pag-check na ko sa result, which was around 12 midnight, na-shock na lang ko kay na akong name sa top 10 na list. So I was surprised at the same time, thankful po ko kay extra blessing jud to ni Lord sa kuha. Elementary to college graduate siya sa Ateneo de Davao sa kurso nga BS Biology. Average student kuno siya hangtod sa naningkamot na dihang klaro na ang iyang plano nga mahimong doktor. Consistent honor student siya sa Davao Medical School Foundation. Asa siya migraduar ni adtong 2019. Tungod sa iyang maayong academic performance, duha ang iyang scholarship nga nakuha. Magmatakop by 7 a.m. Then mag-study na ko until 3 a.m. So around 3 to 7 lang po ako sleep. Almost every day. Pero napod ko in between those studies during the day, napod ko mga breaks. Nag-part-time teacher usab si Christian sanglit maulaw na kuno siya nga mga allowance sa iyang mga ginikanan nga mga retired government employee. Plano niya karon nga mag-apply sa ospital ug mag-specialize sa internal medicine.
work as physician in a primary hospital kana mga hospital gani sa mga rural areas kay mo na kung gusto. Piyal taliwala sa dakong hagit sa dili maayong dagan sa panahon karon nga dunay pandemya. Ang tinuuray nga paningkamot mulungtad gayod sa kalampusan sama sa pagpaningkamot nga mahimong doktor ni Christian Kapiring. Real. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sa Surigao Province, priso ang duha ka manggabasay nga naaktuhang nagpahigayon og iligal lagi sa managlahing operasyon sa Surigao del Norte ug Surigao del Sur. Unang nadakpan si John Ray Umapas ato sa operasyon sa kapulisan sa Kantilan, Surigao del Sur. Nakumpiska gikan sa suspect ang mga pinutol nga lawaan lumber nga dunay kantidad nga 6,000 pesos. Ikaduhang nadakpan mo si Raul Pigaro ato sa operasyon sa Mainit, Surigao del Norte. Nakuha gikan sa suspect ang 19 ka pinutol nga antipolo nga dunay kantidad nga 2,800 pesos. Mag-atuba ang mga suspect og kasong paglapas sa PD 705 o ang Forestry Code of the Philippines. Sa Buena Vista, Agusan del Norte, dakpan ang security guard nga si Peter Molino Boque nga giingong tulak og illegal nga droga ato sa buy-bust operation sa Purokwan, Barangay Abilan. Nakumpiska sa otoridad ang usa ka nilukot nga papel nga dunay sulod nga marijuana nga nagkantidad og 1,000 pesos, marked money nga 300 pesos og lighter. Sa San Francisco, Agusan del Sur, dakpan ato sa operasyon sa kapulisan ang 5 ka mga lalaki humanag tari-tari sa Purok 6 Barangay Alegria. Nailhan ang mga dinakpan nga sila Jay Pagas, Harold Pacheco, Oscar Pazaro, Eduardo Palarca ug usa ka alias Nonoy Tumo. Nakuha kanila ang usa ka manok panabong, bet money nga 1,940 pesos ug uban pang mga gamit. Sa Tagum City, Davao del Norte, dakpan ang top 6 most wanted sa Tagbina, Surigao del Sur nga si Alfredo Calunod nga taga Tagbina Sab sa Purok Palmera, Barangay Bisayan. Nasikop ang suspect nga usa ka construction worker, pinaagi sa warrant of arrest. Doon na kinikasong arson o attempted homicide. Mga smuggled nga produkto gikan nasod Indonesia nakumpiska sa otoridad sa General Santos City ug Glan, Sarangani Province. Ana ang report ni Cyril Chavez. Nakumpiska sa General Santos City Police Office ang 700 reams sa assorted smuggled cigarettes atol sa entrapment operation sa Purok 6 Lanton, Barangay Apopong, General Santos City, Huwebes sa gabi. Nasikop ang mag-amahang sila Amba Hajiula, 58 anyos og anak ni ini nga si Albas Hajiula, 27 anyos, 15 mga residente sa nasangpit nga lugar. Sigun sa otoridad, ibaligya unta kuno sa mga suspect ang maong mga smuggled item nga gikan pa sa nasod Indonesia ug dunay market value nga 300,000 pesos. Kasong pagsupak sa RA 4712 o ang Tariff and Customs Code of the Philippines ang atubongon sa mga suspect. Samtang una ni ini, doon na say nakumpiska ang Maritime Police sa Sarangani Province nga kinartong smuggled nga gamit nga gikan gihapon sa Indonesia. Gisita sa otoridad ang mananagat nga si Ronald Melyuga Baay, 43 anyos, og residente sa Purok Saeg, Barangay Kalumpang, Jensan. Kinsa sakay sa iyang motorized bangka samtang naglawig sa kadagatan sa Glan, Sarangani Province. Tungod walay mapakitang dokumento ang mananagat sa dala niyang mga karton, lakip rehistro siyang motorized bangka. Gi-inspeksyon kini sa otoridad ug nakita ang mga karton sa sigarilyo, sabon ug oil sa makina. Tungod walay dokumento, nahulog kini nga smuggled products ug daling gikumpiska sa Maritime Police. Gidalasab sa otoridad ang mananagat alang sa investigasyon. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Davao City Police Office nakig-partner sa mga taxi driver isip kaabag nila kontra terorismo. Ano ang detalye? Pormal lang gilusad sa DCPO uban ng Region 11 Taxi Operators Association ang Taxi Information Network ug Biyahe Dokado. Tumong nini nga mahimong force multiplier ang mga taxi driver sa pagkontra sa kriminalidad, labaw na ang pagkontra sa terorismo. Sila manggod ang naa sa kadalanan, sila ang mas accessible, no, dali makakita o posibleng makamatikod kung na ay mga personahe o insidente o krimen. Dako kunong tabang isip mga mata sa kadalanan ang taxi drivers kay kumpleto ang ilang gamit sa komunikasyon. Uyon man ang mga taxi drivers sa maungtahas, apan ang uban, may bati og kahadlok sa ilang dugang responsibilidad. O ka na, muyon, mutawag niya naman, basta naalang. Okay ra kayo na ma'am. Naturara na mo buwanta sa police report.
Pero ang problema diya masing maamong ta. Ang maong programa subay sa Executive Order No. 41 sa syudad nga i-adapt sa Dabawenyo ang culture of security. Ang ilahang identity ato apong ikonsiderar nga confidential. So wala sila'y angay ikabalaka o wala sila'y angay ikahadlok. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Mga relief food packs o uban pang donasyon alang sa mga biktima sa bagyo ug baha sa Luzon gihatod na sa Philippine Air Force ngadto sa Cagayan Valley. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Gamit ang C-295 aircraft sa Philippine Air Force ilawom sa 4th Infantry Division Philippine Army, gibiyahe na ang mga relief food packs ug ubang gamit sama sa mga higdaanan og face mask ang gipadala alang sa mga naapektuhan sa baha sa Cagayan Valley ug bagyo sa Bicol. Among mga hinabang nagikan sa nagkadaiyang LGU ug private sector sa Northern Mindanao ug Caraga Region. Unang gibiyahe ang kapin 4,500 kilos sa mga relief food packs, sanglit kini ang capacity sa mong aircraft. Usa sa mga midunar ang Hingoog City LGU kung asa ana sa sobra 7,000 ka mga food packs ang ilahang gihatag gikan na sab sa mga nagkadaiyang donors. So dapat po ay tayo magkaisa as Filipinos to fight against these natural calamities na posibleng ma-happen if kung tayo ay kung papabayaan lang po natin ang ating kalikasan. Dako ang kalipay nga gibati sa kasundaluhan, sanglit daghan ang mitubag sa ilang panawagan alang sa mga nabiktima sa baha ug bagyo. Ilang gipasalig nga mahatod ang tanang donasyon. Dako ang pasalamat ni Major General Centeno sa suporta nga dadawat ining atong community o matawag usab kini nato nga whole of nation dinhi sa Northern Mindanao Relief Operation Drive. Padayon gihapong nagadawat ang kasundaluhan og mga donasyon, kinahanglan lamang i-coordinate sa nagkadayang LGU aron hapsay ang pagproseso. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Dakong parte sa lungsod sa Lala, Lanao del Norte gibaha tungod sa walay puas nga pag-ulan, ani ang report. Tungod sa sagonsong pag-ulan sa lungsod sa Lala, Lanao del Norte, milapaw ang tubig sa kasapaan, hinungdan nga gibaha ang dakong parte sa lungsod. Labing naapektuhan ang mga residente sa Barangay Lanipaw ug kabasagan nga namuyo daplin sa sapa. Din tagatuhod ang gilawmon sa baha ug sa mga ubos nga bahin, hawak ngadto dughan ang gilawmon. Dugay mihubas ang baha tungod sa lapok nga mibara sa mga creek ug kanal. Basta mo ulanan gyud og isa ka gabi kana sure gyud ko pag mabaha na siya. Taga tuhod. Usay diri na. Nagali taga dughan. Basta kusog ang ulan. Sumala sa pag-asa nga nahilis na ang low pressure area nga ginamonitor kagahapon. Tail end of a cold front ug easterlies ang nakaapekto karon sa pipila ka lugar sa Mindanao. Lakip na ang mga rehiyon sa Caraga ug Davao. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Halos 61 million katao na ang nagkasakit ng COVID-19 sa tibok kalibutan. Sa Pilipinas, 425,000 na ang nagkasakit nini. Ug sa Mindanao, sobra 29,400 na ang dunay COVID-19. Sobra 60,997,000 katao na ang naigo og COVID-19 sa tibok kalibutan. Misaka na sad sa sobra 39 million ang recoveries ug kapin 1,432,000 ang namatay. Samtang 1,631 ang natalang new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw. Busa ana-ana sa 425,918 ang kinatibuk ang ihap niini sa nasod. Doon na 387,616 nga naayo na og 8,255 ang namatay. Ug sa Mindanao, 29,479 na ang nataptan og COVID-19, 23,100 ang recoveries ug 1,098 ang namatay. Aprobado na sa third and final reading sa Davao City Council ang drone ordinance din tanang gamitong drone sa dakbayan iparehistro. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Lusot na sa 19th Council sa Dakbayan sa Davao ang ordinansa nga mag-regulate sa mga unmanned aerial vehicles, remotely piloted aerial units o bisan usang remotely piloted aerial system o ang gitawag nga Drone Regulations Ordinance of Davao City.
Giduso kini ni Councilor Maria Belen Acosta, ang chairperson sa Committee on Peace and Order. This item was first endorsed to the 18th City Council last January 8, 2019 by Councilor Acosta through a privileged speech and was docketed as item number 1696. This was after no less than Mayor Sara Duterte noted unregulated drone use within the city as a security concern. Kinahanglan na nga irehistro ang tanang drone sa Public Safety and Security Command Center aron ma-regulate. Paagi kini aron masiguro nga ang airspace sa syudad gamiton sa tarong ug dili sa dautan nga sama sa panenurismo ug uban pa. Matud pa dunay mga hitabo sa ubang nasod kung asa migamit og drone ang mga daotang grupo sa paglusad ug pagpamombag uban pa. Aduna pay daghang purpose ang mga drone sama sa monitoring, rescue missions ug uban pa. Busa dakong tabang kung i-regulate ang paggamit niini. Una ang pagparehistro, ipailam sa orientation ang operator ang masayran asa ang mga no-fly zone ug ubang restrictions. Punishable acts shall include non-registration, transfer, falsification, alteration of issued registration and operation in identified no-fly zones or prohibited or restricted areas. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Bisaka ang presyo sa pipila ka gulay sa Zamboanga City tungod kulang ang supply. Apan ang iladong kuratsa miubos sinoon tungod sa kadagan usab sa supply nini. Ano ang report ni Cyril Chavez? Ang talong nga kani 40 pesos karon anaa na sa 60 pesos matag kilo. Ang string beans o batong nga kani 20 pesos tag 80 pesos na matag kilo. Ang sibuyas Bombay nga dating 120 pesos ang kilo karon naa na sa 200 pesos ang kilo. Miabot na sa 100 matag kilo ang presyo sa pechay gikan sa 50 pesos ug ang kamatis ana na sa 120 pesos matag kilo. Posible pa kunong musaka ang presyo sa uban pang gulay kung magkulang na sabang supply tungod sa taas nga demand hilabi na karong Pasko. Samtang walay pagbago sa presyo sa karning baboy, baka ug manok. Tataas yun pag kulang talaga ng supply kasi pag December alam mo naman maraming kahit pandemic ngayon, siyempre hindi maiwasan mag-celebrate tayo ng Christmas at New Year. Samtang ni barato karon ang kuratsa tungod dagang supply ang miabot sa palengke sa syudad. Gani puno-puno ang mga dagkong cooler nga ginabutangan sa kuratsa. Matod sa mga manindahay, hinay kuno ang palit niini tungod sa pandemya. Sagad kaniadto paliton kini aron dalahon sa Manila, Cebu ug ubang lugar. Ilabi na karong panahon sa Pasko. Busa ubos ang presyo niini karon. Ana sa 300 hangtod 500 pesos ang matag kilo sa kuratsa. Samtang ana sa 1,500 pesos ang matag kilo sa lobster. 400 hangtod 500 pesos ang kilo sa mud crabs. 550 pesos ang matag kilo sa medium size nga pasayan. 600 pesos ang large ug 700 pesos ang jumbo. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Midominar ang kolor nga pula sa simbahan sa Zamboanga City sa ginatawag nga One Church Against COVID-19. Literal nga nahimong pula ang simbahan sa Immaculate Conception Cathedral sa Zamboanga City isip pakighiusa sa ginatawag nga One Church Against COVID-19 o Red Wednesday PH 2020. Gibuhat kini isip paghinumdum sa kalisod nga nasinati sa simbahan sa ginatawag nga religious persecution ug ang tuig sa 2020 ang nakasentro sa makamatay nga coronavirus nga miapekto sa tibuok katawhan lakip na ang simbahan. Gipangunahan ni Zamboanga City Archbishop Romulo de la Cruz ug Auxiliary Bishop Moises Cuevas ang santos nga misa kung asa ilang gipasalamatan ang frontliners sa pagtabang sa pagpakgang sa COVID-19. Misuot og pula ang halos tanang deboto sabi ang misalmot sa santos nga misa, diindungan sila nagampo og nagdagkot og kandila. Happy birthday, Ma'am Epi Garcia de la Cruz. Okay. Og si Ma'am Marivic din, birthday day ay. At tomorrow, birthday ni Ma'am Marivic Araneta. Hi, Oh, Ma'am. happy birthday. Happy birthday po. Padala na, padalag lechon. Mga kapuso, 28 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puwas ang among pagkatulog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa mga dagkong balita sa nagkadaing riyon sa nasod, subscribe na.
Ug mo katong maulahi og dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino. Happy weekend!